Hi guys! Welcome back again to our Rage Vlog. Anyway guys, good evening to everyone. Ayan. Good evening kay gabi na no. Dali ra kay oras guys. Unsa man nato ning oras guys? Dali ra kaayo ang gabi Matugdo pud daw. Pagkaidugma na pud. Another day, another day. Okay, bago ta mag-proceed po, make sure po na subscribe ang tanan para every time na natin upload din hiya sa atong YouTube studio, matagaan mo notification nagikan sa mo Amo kay nakoy ka-collaboration na si Dudong Variety Show. Or you may search his channel guys na Dudong Variety Show. But as of now, nag-collaboration me para mausap to na ng mga dramas, no? And of course, he is also a content creator on Facebook page. You may also search his Facebook page na Dudong Variety Original. Actually, before, Dudong Variety Show na siya guys. Kaso lang, nahakaihang unang account. So, naghimo siya panibakong account and ihang pa rename ni siya nga Dudong Variety Original. Rename tungod kay dati Dudong Variety Show ni siya. And naghimo siya niya kay gig naman siya guys, na-copyright daw siya guys. Siya pa din na-copyright na siya bagayan ni ang owner. Tungod kay yung isa ka account na hack. So, mo to na imbis Dudong Variety Show to yung iyahang Facebook page, iyang rename na Dudong Variety Original. Original kay tungod siya ang original. Siya ang owner, siya ang content creator good. And nahak lang itong unang niyang account. So makita nyo guys kung ma-search magayin ninyo ang katong Dudong Variety Show o Dudong Variety Original. Pili atong original. Dudong Variety Original kamo dyan na iyahang Facebook page na no. So that's it. And sa mga gusto magpa-shoutout, you may just comment down below para mabasa nato na guys inig intro ning ato mga upcoming dramas. Yeah. So I'm just doing a smile because I just saw the pictures on my Charis. I don't need to explain. I'm just happy. Happy. Brag happy na kaban sa mani. Ito guys. Again, sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para mabasa na to na guys inig intro sa mga upcoming dramas. So as of now, magbasa sa ta guys sa inyong mga comments. Pero sa mga dili gusto guys mamati sa to ang pa-shoutout or sa to mga pa-comments, paki-forward na lang ko guys sa tong video sa mga gusto na mamati sa tong drama. So estimated time 5 minutes ang minimum, then the maximum will be 9 minutes. 9 minutes kung kanang mapahaba na jud atong istorya. Pero di man mabot na guys og 10 minutes. Again, natay pa intro pa outro tungod kay may policy sa YouTube guys. Kung di mo sunod ang among YouTube ay noon. So that's it. Manang nami pa intro kung tinod kung pwede pa lang gani guys no, ano pa intro, buhat yung na mo. Kasi mo na mong binabuhat sa na guys no na diretso ra drama. Pero among mang YouTube man po ang kaluluoy no. So, nisulod na po may sa policy sa YouTube. That's it guys, manang reason no. Okay, so the first commenter na itong basahon. Again, sa mga di ganahan mamati sa itong pa-intro guys, paki-forward na lang ko guys sa akin. Namagya po mag-comment ng anong more of yo-yo makamam sa mani vlog ni siya ma'am or drama. So, ako nang gi-explain already. So, paki-forward na lang ko kung di mo gana mamati sa itong pa-intro. So, as of now, magbasa sa ta guys sa mga comments. The first commenter na atong basahon, si... Okay, nag-loading siya guys. I-zoom na to. Okay, di siya ma-zoom. What happened? Ano na lang. Ako'y mag-adjust. Okay, so the first commenter guys na atong basahon, si Ma'am Lazedu, 5 minutes ago. Grabe ka, fresh mo na bago pa kayo. And gito siya guys, nag-comment sa tong latest upload nga, Gugma ni Mama. Matod pa niya diri ay makanindot na gyud ni. Ay nakanindot na gyud ni. Pero sobra naman po ni si Ana. Makrush kay mag-anga-anga mang gyud. Ha? Bito guys no. Si Ana ra gyud ni guys na kanga siguro pasabot ni Ma'am. Again, basahan na tong comment ni Ma'am. Kay mag-anga-anga kanga siguro. So, si Ana guys, grabe siya maka-crush ni Jacob guys, no? Matawag ka siyang obsessed guys. Obsessed na ka siya guys kay Jacob. Unsa man na, love or crush pa? To na ko love na guys. Kay patay na patay jud siya guys, no? Maski sa damgo guys. Madamguhan na jud niya guys na sila ang gikasal. My God, I hate drugs. Lisod ka na guys, no? You're so assuming. Chares. Wata kasayod guys na sunod na mahitabo niya itong drama no. Wata kasayod basta dahil sila ang kanaganing meant to be. No? Muna nga itong tatangan dyan guys ang itong drama nga Gugma ni Mama. Anyway, bago pa ni siya nga sugod guys no. Napata sa episode mga 20 below or 20 pataas na. Bago pa dyan kayo fresh pa kaini. Kanya itong Gugma ni Mama.
So, lindot siya guys, no? From the title pa lang guys, no? Lindot. Buro siya pa Cinderella effects. Okay. So, takasayod, basig si Jacob ug si Ana ang magkatuluyan. But dito kasayod. Kaya maski ako guys, ako kasayod man lang. At angin yung guys, ang kanan ng drama, no? Okay, the next commenter na itong basahon. I see Monica Pones Espenas Casimero 24 minutes ago. And gito siya nag-comment kay sa tuang top dramas nga may asim pa ako. This is actually our top dramas guys. Ang kanya may asim pa ako. The most viewers. Kana ganing top dramas. Yeah. Then matod pa ni Ma'am Monica na, "Hi gwapa, I'm watching from Ormoc City." Mega love shoutout guys sa mga taga Ormoc City na nagapamati sa tuang tulkuan sa tuang drama, no? So daghang salamat guys. Mega love shoutout po sa mga taga Ormoc. Ayan. So kung gusto magpa-shoutout guys, paki-comment na ako para mabasa nato na og ma-shoutout tamo namo. Okay, the next commenter si Ma'am Dads Vasquez. And okay, and gito siya nag-comment guys sa atong drama nga in flagrante delicto, and matod pa niya diri guys. Daghang salamat Trade Vlog sa in flagrante delicto. Di man siya zoom. Sa sugilanon nga mini ahente og budol-budol. God bless us all. Kani atong in flagrante delicto guys, lindot ni siya paminawon. Sa mga new listeners nato, I recommend you guys to listen or to watch our drama nga in flagrante delicto. Kay lindot na siya. I pretty sure ganahan pud man mamati. So makakuha po na siya guys og makahatag na nato og tulunan. Labi na sa oto-oto, no. Walay magpa-oto guys. Walay oto-oto guys kung walay magpa-oto. So lindot na siya guys. Paminawan an ninyo. Okay, the next commenter will be Ma'am. Di siya ma-zoom nga naman eh. Okay, Ma'am Charlene Pacana, 3 days ago, and gito siya nag-comment guys sa itong drama nga, ungo ka man, ayaw pagbuot. Alagi pagbuot kung ungo siya. Kung ungo guys siya, ungo na gid siya. Lagi, ungo na lagi siya. And gito siya nag-comment guys sa ungo ka man. Matod pa niya guys nga, thanks Ma'am Gwapa. You're also welcome Ma'am Charlene Pacana. I don't know on how to pronounce your name. I don't know, but Charlene Pacana. Ikaw mo gudang Pacana. Tres! Joke ra, ma'am. Pacana. Ma'am Charlene Pacana. Bro, wrong pronunciation na ta ang Pacana. Charlene Pacana. Pacana ta, guys. Correct me if I'm wrong po. Pacana. Okay. So, let's proceed, guys, to our next commenters. So, si Ma'am Dads Vasquez, guys, our top commenters. And gito siya nag-comment sa itong drama nga, ungo ka man, ayaw pagbuot. Matod pa niya din na, thank you, dagang salamat, Trade Vlog, sa ungo ka man, ayaw pagbuot. Episode 80, 81, and 82, God bless us all. Thank you, Ma'am Dads Vasquez. Ang dagdag comments si Ma'am Dads Vasquez, pero gito siya nag-comment, guys, sa mga kalag nga bunguton nga, matod pa niyo dire. Dagang salamat Radio Vlog sa mga kalag nga bunguton. Episode 34, 35, and 36. God bless us all. Thank you, Ma'am Dads Vasquez. Then the others commenters, sunod na po na to. Basahon tungod kay medyo taas na tong pentro. Ano yan na guys, aling sumpay na nga tong drama nga. Mga kalag nga bunguton. Just keep on listening guys. Unsya ni Satanas, delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Dios ang tibuok katawan, og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Yes, usa ako na ito inyo. Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na ito ton, ato na ito ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong na kapalagiya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupa diri nako kay kun dili bilangguon ug kasiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. Mga kalag nga bunguton. Mga kalag nga bunguton. Sugilanon sa duha ka tulisan nga nahigot ang mga kalag sa gahom sa yawa apan nahimong instrumento sa matuod nga Dios aron makigbatok sa mga dautan nga buot mo ilog sa unang balaang kupa nagkiimnan sa atong Ginoong Hesukristo makalingaw ug kataw-anan apan tugob sa pagtulunan nga sugilanon. Mga kalag nga bunguton.
Bunga sa nahunas tagsulat, Emmanuel Nadila Sakul, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Garing, ug mapasigal buhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kalag, nga bunguton. O karong mga higala ni ang sumpay na sugilanon, mga kalag nga bunguton. Nagduda na gyud kog maayo ining duha ba? Kaysa ilang lalis, no? Pero may kitang makadungog nga nag-iyahay lang silang tudlo kung kinsa gisad-an nila. Unsa gid kay nahimong sa ining mga tonto, no? Nga nagbinasulay naman silang maayo? Sa imong paminaw, wa ka ta masayop sa atong mga katahap? Nga naagyoy milagrong gihimo ang atong mga bana? Ha? Magda? Aw, kung ako hinuoy imong pangutan-on karon day, andam kaayo ko sa tanang higayon kung pananglit man gyud dunay misteryoso silang gibuhat. Kung pananglit unsa man gyud na nababay ba o naghimo silang krimen, ha, biyaan din ako si Luis sa way daghang langas. Hala, no? Kaluoy ni Luis. Kay ngano di ay? Unsa day imong plano sab ni Tonyo? Magpabilin pa day kaniya di ay. Nagduha-duha pa ka nga mubiya niya? Lahi ning ako, Magda. Sa dili pa nako sa layasan, kulatahon na nako sig maayo. Nga ka na bang matagbaw gyud ko sa akong kalagot ba? Uy, hala no? Mo na akong buhaton, Magda. Di na gid unya day ka maluoy niya. Ganong maluoy man ko kung naghimog binuang. Ilabi na kung may bawaan ako na mabay, hastag ng iyang babay makatilaw gis akong kamaldita ba? Kaiso gud ay nimo day no? Awa ni talaw-talaw ako, Magda. Musukol gyud ko bisag magbinuntagay pa migbugno. Uy, hala. Hala no? Uy. Day, tanawa day. Sila man na si Bilhorog ang iyang mga sakop nga gisugat ni Luis. Oh! Naa na sa ni mga tukhangunon ay. Ako silang duulon, day. Ayaw. Ayaw sila duula, Magda. Panitan hinoon na to sila. Kumusta na, Luis? Oh, come on. Pasensya na kayo, Bilhor, ha? Hantod karon ako pang gipangita og maayo kung asa na karon ang kupa. Wa ko mahimuot ng pirmi kong makadungog sa imong katarungan nga pasensya. Dili ko gustong nga inyo pa ka ng dugayon, Luis. Hain ang kupa. Oh, come on. Ang tinuod, Bilhor, nawanig yun nako. Nahinomdom ko nga amo tong nalabay ni Tonyo dito sa Kalibunan sa Pitugo. Dool sa may dakong punuan nga kahoy sa Bugtae. O asa naman karon? Oh, come on. Munay among gisubay maayo ron. O nga nung nakahuna-huna man mo nga inyo tong ilabay. Oh, come on. Wa man gumi magdahom nga importante day kay to. Wa ko mahimuot inyong gibuhat, Luis. Hain man si Tonyo. Tuwa sa sod, Bilhor. Ingna siya. Ingna. Nga kinahanglan nga inyo gatong pangitaon. Pangitaon ninyong mayo. Kinahanglan nga mauli gito diri nako. Kay kung dili gani ninyo kadtong mauli diri nako, timan ay kini Luis. Dunay bayad ang tanang sa nga nahimo ninyo ining kalibutan na. Oh, come on. Pero... Ayaw na ko malungga pa og laing katarungan. Sa ako nang gikaingon. Bugtong ang kupara. Mo'y akong gitunguha nga mahibalik diri kanako. Pero kung dili gani ninyo kini iuli diri kanako, timan ni. Bawion ako ang tanan. Kung unsay inyo gikuha diri kanako, lakip na niya ang inyong kinabuhi. Tre, sa problema? Di na ko makontak ang number ni Tonyo. Ngano ka? Gusto ka, Tre, nga akong atuon sa ila karon? Ayaw. Ayaw, Ernesto. Delikado. To ang daghang mga sakop ni Bilhor. Huwag mo kubahadlok nila, Tre. May mga nakatag-iyan sila giuta dito. Kita may akong katungod dito na pita. Kay baluar dito sa mga kaliwat. Oh, bueno, Ernesto. Hatagan ko ikaw og bendisyon. Apan, buhata sa sikreto nga paagi, nga dili ka masakpan sa mga sakop ni Bilhor. Sikretoa og adto si Tonyo, ug ingna, nga muduaw din his kumbinto, kay doon ako importante kayong isulti kaniya. Karon dayon, Tre. Ako siya atuon.
Salamat. Ug pagamping. Wa gyud laing solusyon ini agawon. Ang gyud nga pit-on nato ni Matuana. Sagdi lang, Drakor. Ni anak ka na sa akong pahak. Ha? Kita kaya akong pahak? Ni anak ni. Doon ako'y adlaw nga gitagal kanila. Nga kung dili nila maulit di ka na ko ang kupa. Sud sa adlaw nga akong gitagal kanila. Makatilaw na sila sa akong kabangis. Sa may muhato nila agawon. Paabot lang, Drakor. Makasaksi raw niya kamo kung unsay akong buhaton kanila. Kinahanglan gyud agawon. Kay kuwang gyud sa disiplina at tumatuhan. Magmahay ra gihapon sila sa tibuok nilang kinabuhi. Nasayop sila sa tao nga ilang binuangan. Pananglit agawon kung maulit na gyud nila ang kupa. Di ba gyud nimo sila sinutan? Sa imong tan-aw, Drakor. Takos ba nga kaluyan ug pasayloon kadtong mga tawhana? Kung ako'y imong pagbuton agawon, patilawon ko na ako sila kastigo nga pinakapait. Wa pa nila matagam-tagam. Very good. Nabasa yun nimo ang akong hunahuna. Ang ayan lang yun, agaon nga silutan sila. Dili mahimo nga mahimo sila gawas noon sila gibuhat. Moabot ra ka ng higayon na, Drakor. Makitaan man o dili. Mauli din ako ang kupa. Doon nagipait na kastigo. Nga nagpaabot nila gikan ka na ko. Nganon dili masagyo ka magtarong og tubag nako tunyo kung pangutan-on ka. Kung motubag sad ka, mura sa gumo na nimo imong sinultihan. Mura kag nagiugom nga karamelitos. Kuhan mo ko, day. Naglikay lang ko sa akong masulti nga bati ba? Kay unsa lagi nang bati alagi? Buen camino. Bueno, day. Bueno. Sa bahasam ni mo, oy. Dagham kay kang pangutana. Paminaw, ha? Ato-ato lang ni. Unsa lagi na? Dugayas mong sulti, uy. Kala mo gud si Luis. May problema yan. Gihangyo na siya ni Padre Simon nga pakumpisalon. Pero ang tonto, nausama ko na una. Dili na kuno siya mangumpisal. Kay dili kuno makaayo si Padre namo. Ngano nakaingon man siya, ano? Ian. Ha? Si Ian. Ambot niya. Ay. Ang iyang sulti nako. Kay atol lang kuno siya ni Bilhor. Magumpisal. Kay mao kuno to yung tinud-anay nga makaayo namo. Unsa? Uy, kaya ba ko na ng katarungan na, good? Kay ngano? Pari ba din na si Belhor nga ato na hinoon siya mangumpisal? Mao na akong gilalisan. Dahil mo na gilalisan na mo. Mao lang, magkauyo na nga mo una-una. Kay sa pagkatinood lang, ko'y salig nila ni Bilhor. Unsa magibugat nga rason nga tuwa man hinoon siya misalig nila ni Belhor? Ha? Unsa mo gibugat, day? Ambot lang niya. Igo naman siya buingon ako nga makaayo kuno kay daghan naman kuno na og natambalan sa Bilhor. Unya gamahanan kuno ng tawhana. Likoy man din nag-utok na si Luis, no? Abi man akong tarong na siya panghuna-huna. Dahil imong tingog kay tingaling malunggan ta nila. Ako day, naglikay lang kong istorya. Si kining nahitabo namo. Gusto na gid unta ko nga masulbad na ni. Si Padre Simon, daning kamot gid para namo nga matabangan mi niya. Mao naikog na kay ko. Mauaw na gani ko nga si Padre pa mao'y mangunay sa pag-ani din eh. Sa tinud-anay lang, Tonyo. Hangtod karon naglibog ko. Daghan kayo mga pangutana nga nang gawas ron sa kuna-huna. Una, nganong kana sila si Belhor, kamo mong gigi-interesan og maayo. Huwag ko makasabot kung ngano na. Bini mo, day. Naay gisulti si Padre Simon na mo. Unsa man na? Nga kana ko nun si Bilhor. Di gyud angay kumpiyansaan. Mga membro ko nun na sila sa mga satanista. Mao ba? Mao na hinungdan nga kami gyud ilang paboritong gipunteriya kay nahibaw sila ini nahitabo namo o gusto nilang ilugon ng among mga espiritu.
Nga na ibaw man sila nga mo na nahitabo ninyo. Tagod na silang gahom nga gihop tanday. Mga gamahala na sila. Pero kanang ilang gahom, gikan na sa demonyo. Ha, pero siya, Rosad. Sa tanang tao, kamugi ilang paborito? Ganon di mo ko nila suwayan, be. Kaya ron makita ilang katag. Tanahon tag magsilbi ba na ilang gahom din ako. Yaw lang, day. Mm. Di sa mga gusto nga, maangin kayo ni. Kay una sa tanan, first of all, wag tang, ako na, buang. Ha? Watay tag-anan nila, kay dagan sila. O kita, gamay rata. Ang angay rin unta na itong buhaton nga, magklikay ta nila. Anak ka daw, doon kay, ay, si Luis, tumuha na magsiging paminaw nila. Kung may patuo pa unta siya nako, o ni Padre Simon sa mong tambag, wala, tingaling na sulbad na niya ang among problema. Ako kahit disiplina ng Luis, be. Il. Ha? Ayaw lagi? Ano ba? Daan ka lagi ko? Ano? Ay, ako rin bala na, day. Ako rin bala. Di, mahimo nga mo apil-apil ka sa among problema ni Luis. So nyo nahasol biya tang tanan ini, ha? Tungod din niyang gibuhat? Di gani ko makapugong ako gani siyang awayon ba? Magkita o niya niya. Sultihan ako sa magdaan ng iyang tinuntong nga dili siya maminaw og tinarong nga tambag. Dunay gisultis daday nako. Ikaw mo kay problema. Nganong tuan naman ka naminaw ang Belhor, ha? Oh, come on. Sabay la sulti. Gitambagan man kuno kanilang Padre Simon og Tonyo nga pakumpisalon ka. Nganong di man ka mutuo? Oh, come on. Natural nga di ko mo kumpisal sa pare Magda. Kaya di na siya makatabang na mo. Oh, come on. Layabag naman siguro ka, Luis. Nahuman naman ka magsabot ni Tonyo nga magpatambal mo sa pare sa inyong sitwasyon. Unya nganong kalit naman sa nausap ang imong nahuna? Daghang kayong rason. Unsay rason? Oh, come on. Una, way gahom ang pare nga makasulbad sa among problema. Mm. Ikaduha, parehas na may tao makasasa. Mm. Anong adto man jud ko na mga umpisal niya, re? Unya, adto na hinuong ka mangumpisal ato Belhor. Oh, come on. Wa ko mangumpisal ni Belhor. Si Belhor, mitangyag na mo ni Tonyo nga ayohon mi niya nga way kondisyon. Mo nga dito ko misalig niya. Kay gawas pa, kanas Belhor, inila na kayo na din sa ato nga doon na siya gahong nga makaayon sa tanang sakit. Unya, be. Nganong wa pa man kaniya ayuhang gitanyagan man kadi ay mo. Doon na lay gamayng kakulian, Magda. Unsa may come on. kakulian? Unsay kakulian? Basta, gamay na lang og kuwang nga masulbad na ning akong problema. Oh, come on. Oh, ngano ikaw raman? Kamo magkahangduhan ni Tonyo ang dunay problema? Oh, come on. Bahala na nastunyo siyang kuglingon. Basta ako, ego ra ko na ni Guro. Huh. Naara niya kung mutuo sa siya nako. Tabla rami. Kung mupatambal siya uban ako ngadto ni Belhor, posible nga kuan, kaming duha magduungan og kayo. Pero kung magmagahe po siya, iyan na niya ng problema din na Kaya ako. ngano? Oh, come on. Kay ngano? Maayo ra di ay ka nga ikaw rang usa. Nagkinahanglan man gyud nimo si Tonyo kay ang iyang lawas nga gigamit imuhaman. Oh, come on. Basta. Ako na siyang gisultihan na. Huwag naibaw na si Belhor kung unsaon niya pagpagi. Basta ako, wa na ko magkuwang. Tinarong ning ako. Og lahi-lahi sa mi og gituhuan. Oh, come on. Siguro pa ya gina Luis, ha? Siguro gyud. Gisamuka na ba ya og maayo ini? Naangi na mi si daday sa inyong mga kabuang. Di gani gihapon na masulbad ang inyong problema. Bantay lagi ka nako. Ikaw gibasulon ako ining tanan. Basta ako, wa na ko magkuwang. Tinarong ning ako. Og lahi-lahi sa mi og gituhuan. Oh, come on. Siguro pa ya gina Luis, ha? Siguro gyud. Gisamuka na ba ya og maayo ini? Naangi na mi si daday sa inyong mga kabuang. Di gani gihapon na masulbad ang inyong problema. Bantay lagi ka nako. Ikaw gibasulon ako ining tanan. Unsa naman sad nga atong istoryahan? Oh, come on. Larga, buhol. Oh, tulido. Kuan lagi is. Kaya ni Musta. Kinanglan nga magkasinabot ag balik ini. Oh, Di kapoy na kayo na magsigita og lali sa butang nga way hinungdan. oh, bitaw. Oh, come on. Mo nga maminaw ka na ko, Ton. Di kay maghimo ka og imong desisyon nga ikaw ray matuman. Wa man ko maghimog desisyon para sa ako rang kaugalingon is. Ato man ning giuyunan. Ha? Nagkasabot na tang duha. Nikuha na ta og baptismal. Naghago na ta ini. Unya ikaw ra may kalit nga nausab. Oh, come on. Kuan man gud, Ton. Human ako mo pasabot nimo. Natural lang nga usahay mo santop ginas sa tong una-una nga huwi mo kita sa husto.
Ug nakita bitaw nimo nga sakto gyud ning akong nahimo. Oh, come on. Hay! Paskang! Ay, nanasa. Ni ano sa paskang ay, ha? Paskang lisura ini. Ay, wag iti kahumanan ini is. Kung naasab kay imong desisyon, unya nasab ko'y ako. Ang maya ini, magklaruhay lang ti kita. Klaruhay ta. Oh, come on. Tunyo, Ton, unsa ba imong gusto, Ton? Katapusan lang yan yung pangutanan ako nimo. Unsa man, gusto kang maayo tao, dili? Gusto? Oh, come on. Nan karon, asa mo yung kapabor? Adto ni Bilhor o adto ni Padre Simon? Adto gyud ko ni Bill Horton. Oh, come on. Kay dito man ta nakasaan niya. Nganong adto man gyud ko ni Padre Simon nga wa man ta makasaan niya. Muna akong prangka nga tubag nimo. Oh, come on. Ikaw good. On mo na. Di kita maghayo sa ini. Kay ako, pabor ko ni Padre Simon. Ug di ko ni Bilhor. Unsa man gyud? Si Tonyo ray gustong ikasulti ni Padre Simon? Pamayang tugo ng daday, pero mas labi gid untang maayo nga silang dos ni Luis ang matubag ni Padre Simon. Mao na problema diha. Kay si Luis, amo na nagitabangan og tambag. Di mo gid maminaw na mo uy. Gani, bago lang itong misulti na ako si Tonyo nga wa ko no si pagsalig ni Padre Simon. Og tuwa siya misalig ni Belhor. Delikado kay nang gibuhat ang daday oy. Natuan siya misalig ni Bilhor. Ay, niya magidis Magda o. O sabay kasulti nimo anak Magda. Kinahanglan nga kumbinsihon gyud na nimo imong bana nga dili maminaw ni Belhor. Ay, makalagot na tawhanaw eh. Nagsige na lang jud miglalis na day. Di kid maminaw nako. Kinahanglan makasabot gyud siya. Kaya ako no, daghan na ba kong nadungog nga kana ko nos Belhor, mga membro nagkulto. Unsa gyud iti mailhan kung miyembro og kulto na day? Mga dagkog tiyan. Mao ba? Mao din dakog tiyan nas Belhor. Mao gyud. Gawas na membro na sa kulto. Membro pagikuno na sa mga mukbangers. Pakuyaw day anak no? Kana din makita nato diha nga dagog tiyan mga miyembro na sila og kulto og mukbangers. Mao nga delikado gyud kayo Magda. Ingna gina si Luis ha nga basin og mamembro na unya sa mga kulto ana. Lano? Nang daday, ang Magda. Sa akong paminaw, kana si Luis, ang biktima gyud siya sa mga yam-yam ni Bilhor. Tinuod ba gud ng mga ingon ana Ernesto? Oh, unang oy. Maunay sagad sa mga pagitaburon din eh. Tungkol sa itong mga kahuyang, dali na itong mabiktima sa mga orasyon nga gigamit ni Bilhor. Ay, manlimbawat akong balhibo na imong gisulti dong da. Lain Mga nga magbantay kitang tananang. Kaya karang grupo nila ni Bilhor, unay nagsabag og naghimo dakong kadaot sa itong katilingban. Silang naghimo og dakong kasamok din sa itong lugar. Mao bitaw nasigihan sa nakog sulti si Tonyo. Kinabalaka ko nga basin og madasa niya na siya ana. Na, ambot lang ka ni Luis na day. Kung maminaw baka din ako. Ay, naghatag din siya kong problema ni tawhanaw eh. Pero isa di lang, kung di gani maddaog tambag sa santong dasalan, ako siyang ipaagi sa santong sampalan. Unsa na, Luis? Oh, come on. Pasensya na kayo, Bilhor, ha? Atagi pag taas ka panahon. Naningkamot yung ko ini nga makitaan to na ko ang kupa. Pero siyaro naman sa... Wa gid ka mahinumdum kung asa ninyo nabutang. Nainumdum lagi ko, Bilhor. Oh, come on. Dito gito na ko nabilin sa kakahuyan sa Pitugo. Doon na tong dakong kahoy sa bugtae ba? Nakadungog mo sa iyang gisulti dakor. Oh, agawon. Pero, inyo naman kang giadto dito sa Pitugo. Wa ba ninyo makiti dito? Oh, come on. Amo lang gisuhid ang tibuok lugar dito. Pero wag yun na mo makita ini kunyo. Mauba. Oh, bueno. Mahimo nga tuhuan ti ka sa imong gisulti karon. Pero, hatagan pati ka og dakong lugway og panahon. Kinahanglan nga kung makita na ninyo ang kupa, kinahanglan nga iuli dayon ninyo diri nako. Oo, kayo, Bilhor. Oh, come on. Ako na nang ipanumpa ni mo nga iuli yun na namo diyan mo. Oh, come on. Dakor, paminaw. Agawon. Minaw ako, minaw. Kinahanglan nga inyong tabangan si Luis. Paliho ka ang tanan na itong mga tao. Kay basig na ay laing nakakuha adto nga taga-Pitugo. Suhiran ninyo ang tibok dapit aron mahibalik kayo nato ang kupa. Oo, agawon. Matuman. Pero yun na pa Luis. Doon na lang ko'y pautana nito. Oh, come on. Unsa man nagdakor?
Nakabatikod ko nga ikaw ray maikagon nga naningkamot ini. Ngano ang mong kauban si Tonyo, mura man og way interest. Oh, come on, Drakor. Sagdiilan to ninyo siya. Why ayaw itong tawana? Di may magkasinabutan to, come on. Pero Luis, dili na mahimong katarungan na. Timan ni, nga kamong duha, dunay dako nga tulubagon ka nako. Og di mahimo nga ma-exempted siya. Kay kung di siya mapakita og interes, aron mo tabang nimo, basin og karon dayon, ako siyang ipabilanggo tungod sa inyong gibuhat. Ha? Og ingna siya. Oh, come on. Ingna siya. Nga ang inyong kagawasan, nag-agad na ako ang tanan. Og ayaw kalimot, nga naamoy dakong gihambin karon sa inyong kahimtang. Og bugtong ako! Ako ra! Ang makabadbad sa managapos niyo mga kalag! Kwan ka ng Bilhor. Kalma lang, kalma lang. Ako na siyang istoryahon, ha? Oh, come on. Kinahanglan. Kinahanglan, yun. Kay kung dili siya musuporta ka na to, makita niya kung unsa ko, kung maunay masuko. Oh, come on. Ako ipasalig ninyo, nga mutabang raw niya to siya nato lagi. Kinahanglan yun, Luis. Dili mahimo nga siya mo tabang na to. Kay alaot siya kung punan pa niya ang inyong dakong sa nga nahimo diri namo. Gahi na kayo si Luis, Dre. Di na siya maminaw na ko. Kay tuwa na siya mo dapig di Bilhor. Nasubo kay ko niyan ang balita, Tonyo. O, nabalaga kay ko para ninyo. Kaya di ka mahimong matambalan nga, wa si Luis. Imeldi! Abot pa siya buta na, Dre. Maulagi, Dre. Buanga. Di madekat katubay kay pari, madeka. O, sa may akong buhaton nini, Dre. Nga di magit maminaw na ko si Luis. Kuan, wag yun tila ipaagi, Tonyo. Nga di lang yun nato, lungan og sulti si Luis, aron nga maminaw og musunod siya ka nato. Kay kon mulunga kita sa atong kaluwasan, mawad-an kita og paglaom. Mga di yun nato lungan si Luis. Kay ang kaluwasan ni Luis, waman sabang imong kaluwasan. Og kaluwasan ka natong tanan. Mao ba, Dre? Pero, Dre, gusto na akong klarohon. Padanglit og di gyud mahibalik nato ang kupa. Wa na ba ni puruhan nga maayo me? Tonyo, bilang pinaagi sa kupa nga kamo mamaayo, bisan naa pa ka nato ang kupa karon, ug dili kamo mo kooperar sa grasya sa Dios pinaagi sa kupa, wa gihapoy bili ang tanan. Mao ba, Dre? Mao ka na, Tonyo. Pero ako nagdasig kaninyo. Nga dako lang ang bintaha nga mahibalik nato ang kupa, kay pinaagi ni ini. Ang Espiritu sa Dios mukunsad sa tanan nga mituo kaniya og sila maluwas. Sagdi lang, Dre. Maring kamot yun ko. Nga makita to nako. Makita na to ang kupa. Kinahanglan nga kita ang unang makakuha pagbalik sa kupa. Kidelikado usab nga mihiadto kini pagbalik sa mga kaaway sa atong Dios. Mabitaw sab na niya sa kong una-una, Dre. Maning kamot sa biyog ko nga ako'y unang makakita sa kupa. Naaman sila si Ernesto o ang ubang mga laiko sa simbahan. Makatabang sab sila nato aron nga masuportahan to sa atong pagpaningkamot nga makita na to ang kupa. Sagdi lang, Dre. Kutom sa kong mahimo. Buhaton ako ang tanan. Aron makitaan gyud nako ang kupa. Og sa katapusan sab na kong hangyo ninyo, Tonyo. Aron nga way makababag sa atong mga pagpaningkamot, kinahanglan nga kamo ni Luis, inyong iuli ang kwarta og mga alahas nga inyong nakuha gikan sa kampo ni Bilhor. Kay mao kini ang usa sa dakong hinungdan nga nakalambod sa inyong mga kalag. Pero Dre, wala mo kuno interes si Bilhor at nung mga kwarta og alahas.
Ang iyang gusto lang nga, mauli ko no, katuma ko nung kupa. Ayaw, Tonyo. Ayaw kamo palingla sa mga puong ni Bilhor. Dili ka na tinuod ang iyang mga gipanulti. Hinoon, nakita na ako nga masugamak mo sa dakong kaalautan kung naghupot mo og mga butang nga kinawat, gikan nila. Ay, mga batri. Unya, unsaon naman lang. Ha? Saan lang ato nga nakuhaan na rabato na mo? Nakuhaan ma? Dili ka na iksapayan. Ang importante nga mauli gyud ninyo katong maong butang. Ay. Naibaw kong nasubo ka, Tonyo. Pero sultihan ti kas tinuod. Dili og dili gyud mo magbalipayon og magmalinawon kung mahaylo kamo sa mga butang nga material nining kalibutana. Kaya ang tinuod nga kalipay og kalinaw, wa sa material nga butang. Kundili, anaa sa espirituhanong mga buhat. Kinahanglang maminaw ka na mo, Luis. Huy, pitok-pitok lang mata ni mo diha. Kinahanglang maminaw ka na mo. Kaming tanan dinhi, ha? Nagkauyon mi, nga ang among huna-huna, mudangop gud mong duha ni Tonyo ngadto ni Padre Simon. Og di ngadto ni Bilhor, nga miyembro sa Mukbangers Gang. Unsa? O come on. Unsay mukbangers gang? Ay, Mukbangers good. Kaya mga dagkog kaon, dagkog lamoy, dagkog tiyan. Nabuang na ka diya, Magda? Oh, come on. Nga nagutaw na abot na sa imong huna-huna nga mukbangers. Kanang mukbangers ba? Ay, kani patakal gawit da, oy. Kay madunggan tas uban, mauaw ta. Mauaw ka? Come on. Mauaw ka, kay hasta ka, hapit asad ka mamukbangers. Naidagway ni mo ay, mura na kag tulisan tungod anang imong labong kay bungot. Hilom dayo, come on. Nganong ako ramay imong nabantayan. Sumaas Tonyo, di labong bungot. May na lang si come on. Tonyo, kay maminaw man og sultihan. Pero ikaw, gahi kay kag tungol. Nganong adto magikuno ka maminaw atong Bilhor, be? Be, tagaay kog bukat ka rason, be. Aging na naman bitaw tika nga gamhanan na sa Bilhor. Gamhanan? Oh, come on. Gamhanan lagi, pero gahong magikas demonyo. Ha? Oh, come on. Hoy. Ayaw pagsultian na Magda. Oy, kay makasaka. Oh, come on. Kay gano, di tinuod? Tinuod na doon sa akong gisulti. Bisag kinsa pa imong pangutan-on din nga kanas Bilhor, maunay leader sa mga yawa din he. Unsa? Oh, come on. Gamhanan lagi, pero gahong magikas demonyo. Ha? Oh, come on. Hoy. Ayaw pagsultian na Magda. Oy, kay makasaka. Oh, come on. Kay gano, di tinuod? Tinuod na doon sa akong gisulti. Bisag kinsa pa imong pangutan-on din nga kanas Bilhor, maunay leader sa mga yawa din he. Unsa? Oh, come on. Magsultihan na rin taga diyoton. Oh, come on. Di nila das gawas kaya ron di makadungog na tong asawa. Binakog di na ka maging istorya na ko. Paminawa o nako. Di may mo nga magpalabuan na ita sa atong garbo kay pauli regapon na to ni ang tanan. Oh, come on. Tabuan niya. Husto. Mao gyud. Ang ayan lang gyud nga magkayusan ha. Og di tanatakan di ta magsigig lalis kay kitarya po yung mga daot ini. Ngao gani nga paminawa kog mayo. Oh, come on. O lagi, minaw ko nimo. Pero magsabot ha. Iniguman ako paminaw nimo. Kinanglan nga maminaw sa kanako. NHS. Ha? Unsay NHS? Hala, sige. Ay, honte mo ana. Ako yung unang musulti nimo. Oh, come on. Is de. Sorry, is de. Sige, sulti dayon. Kaya naminaw ko. Sige. Okay. Nya, paminaw. Nagasultihan na ni Bilhor. Og natinga kay sila kung nganong ako ray naning kamot sa pagpaninguha aron makita na tog balik ang kupa. O kamo. Unya. Mauli na. Nadismaya kayo sila. Nasuko kay sila nimo. O kamo. Mau ba? Aw. Sagdi lang. Natural lang masuko kay di man gyud kumudapig nila. Mao na atong problema ron ton. Kay nagbahad baya si Bilhor nga kung di ka mo pakita og pagdapig nila, delikado og ila kang ipapriso. Come on. Unsa? Ipapriso ko nila? Oh, ipapriso ka og ila kang silutan. Oh, come on. Ay, kuya, wag na na. Ano ko na? Kuyaw mo lang? Mo nga huna-huna agmayo ha.
Kay delikado kung ilan ang buhaton. Huwag yun tayo daganan ton. Mga di ko gusto nga mahitabo na. Kay kung mahitabo na, sigurado kung madamay yung ko ini. Oh, come on. Anong madamay man ka? Gabidapig naman ka kanila. Madamay yung ko. Kay mualis nga man. Mualis nga naman yun unya ang atong mga baho ini. Patay kitang duha ini nila ni Magda o Daday. Oh, come on. Kung mahitabo yun na is, huwag na tayo mahimo. Dawaton lang nato kung unsa may silot sa atong dili maayo nga mga binuhatan. Unsa? Musugot lang ka nga mabisto tani. Kada kung kauwawa na to inay. Nagpahad ba ito sila na to nga kung masakpan nila nga doon na tayo gibuhat ka di mayo, ilahat ang buwagan. O come on. Unsa mo taman? Nga nahitabo naman yun eh. Kung wa palang unta kabuang ini ngadto nila. Dili gid unta tamasakpan. Sama sa kunin mo. Oh, come on. Dito mo sugot initon. May nindot nga gitanyag sila na to. Ilabi na nas Bilhor. Katubang akong gingon nimo nga kung mauli lang to ang kupa nga to nila, absuelto na ta sa itong mga sa. Unya, instant milyonaryo pag ikuno tag maayo ani sa atong kahimtang karon. Oh, come on. Tinuod ka na. TLN. O dahil TLN. Tinuod lagi na. Oh, come on. Mao ginagipasalik ni Bilhor rin ako. Ganggo ni Belhor sa mga tubangan nga siya'y responsable ining nahitabo na to. Busa siya na kuno'y bugtong makabadbad sa gapo sa atong mga kagkaron. Naara niya ang yawi sa atong kagawasan ton. O gwa ni Padre Simon. Come on. Paskang! Nanasa si Paskang. Paskang lisura na, oy. Ay, nagsakit yun ang akong uwi ng sitwasyon na is. Dako yung kayo ang pagmahay kung ngang ato yun ang gibuhat. Bida sa ka, eh. Bida, biski. Kung sa'y biski? Managsultin na ko, bida sa ka. Ay, kawaga. Ikaw maging problema ba? Naay solusyon nga mayo. Di mo ka maminaw na ko, God, come on. So ay lang ko din akong kitambag ni mo ba? Ha? Magpasakop na lang tang Bilhor aron masiguro ang atong kaluwasan og magtinabangay ta nga makita na to ang kupa og iuli nga to niya. Solbad ang atong problema. Oh, come on. Bisay! Bisay, usap na bisay. Bangag sa ilong. Bebe. Ang akong pangutana karon, mao kini. Unang pangutana. Ato mo ang amor magsuliran. Kung palanglit, magpasakop tang duha. Oh. Kung di kita to makita ng kupa, unsa may mahitabo na to, ha? Di ta mo ingon ana nga di gyud makitaan. Oh, come on. Maningkamot gyud nga to gyud makitaan. Pananglit lang isma. Oh. Kay maminaw ko nimo. Naminaw man gyud ko. Ha? Daghan man gud og kondisyon si Bilhor. Pero sa kang Padre Simon man gud, wa man siya mugos. Mugos gyud nga mauli na to ang kupa. Pero gidasig ta niya. Dasig! Hata mo aga. Dasig! Gidasig ta niya nga. Maghinulsol sa atong mga saha. O mabalik ta sa tinud-anay. Tinud-anay Diyos. Kay dako og puruhan nga mamaayot ka. Bueno. Buen camino. Usa na bueno. Usa na bueno. Sulti. Bueno. Usa na bueno. Buen alguno. Oh, come on. Bueno. Para di ni mataas nga tulalis ba may tungod anaton, no? Hay mamayog magtinabangay una ta sa pagpangitas kupa. Unya sidang makita na nato ang kupa, dihan na ta mo desisyon kung asa kita mo dangop. Sa pagkakaron, di lang una ta magpakita og mga pagsupak sa duha ka habig. Uyunan lang una nato sila si Bilhor ug uyunan sad nato sila si Padre Simon para way mahay. Aron malikayan nga di sila magdumot nato. Oh, come on. Moyon ko ana. Mas mayo pa. Ah. Nga di lang una ta mo desisyon kung kinsay paboran nato nila. Oh, come on. Okay, good, okay. Manilang una tas panahon. Kung sa tanaw na to, kung kinsay nagsulti nilang tinuod. Adto ta, ha? Basta ang importante, nga mahusay yun na to sa malinaw nga pagi. Oh, come on. Nagkauyo na ka na sila, Daday. Ambot lang anak nila. Ganina naman silang nagsultihan ay des kawas. Kanang duhano, kung doon na ganan sila hisgutan, magpalayo gila sila nato. Di kita i-appeal silang istorya. Bitaw, no? Sa imong paminaw, Day, ngano ka ha? Nga di ta nila padunggon sa ilang hisgutan. Nga. Di gyud ko makatubagan na imong pangutana, Magda. Mas maayo gyud nga sila gyud mismo atong pangutanon. Di pangutan na bitaw nako si Luis bahin ana, di gyud mutugan. Daghan kay katarungan, di gyud mahutdan og mga pasangil si Luis. Uy, sagdi lang, Magda. Kanang mga taong sad-an, bisag unsaon pa na nilag tago ilang mga kabuang, mahibaw ang nagyapon na sa unahan. Nagampo lang gid ko. Mawa sila gihimong tinunto.
Aw, basta kay ako. Giandam-andam na lang yun ako pero may akong kagalingon. Kaysa higayon niya may bawaan akong namabay pa ng litsiton niyo, way daghang langas. Mulayas gyud ko dayon din ba? Parehas ta, day. Mao sa niya sa kong huna-huna. Mas maayo pa, magdunga na lang kita pagpangitaglain ini. Awag yung problema, Magda. Kikon sakto gito sa atong katahap, manglayas dayon tao eh. Ayaw gyud ninyo lungis sila, Drakor. Kinahanglan nga kita'y unang makakita sa kupa. Kung tinuod man gani nga ilang nawani ang kupa didto sa Pitugo, may posibilidad yun nga naaras sa duol sa maong dapit ang nakapunit o nakakita ni Addo. Gipakatap na nako ang ato masako pagkaon. Ug wag ito maglangay aron makita dayon nato kini. Pero ayaw pagkumpiyansa. Aron dili gyud makalikay nato kining duha ka bunguton. Kinahanglan nga nuntan ninyo sila sa tanan nilang lihok. Ako ipaniguro agaon nga di gyud di makaikyas di matawhanas sa atong mga kamot. Gitagalan ko na sila. Hangtod karon sa man kutob ang adlaw sa imong gitagal nila agaon. Kutobra ining buwana, Drakor. Og 15 na lang kadlaw. Kung dili pa gani mahibalik nato ang kupa, silutan ko na sa kamatayon. Wow! Kamatayon? Oo! Kamatayon ang angay nila. Makitaan man o sarili. Kamatayon yun ang akong ipahamtang kanila. Wow! Maulay labing nindot nga balita agaon. Angayan lang sila sa silot kamatayon tungod sila gibuhat kapag pasipa sa tong balaang hadis. Makita unya ni mo, Drakor. Dili di sila pasayloon sa ilang gihimo. Diri ka na to. Kutas naman ton. Pero hantod karon wa gyud tay nakitang subayunon ini. Kung asa na gyud tong kupa. Daghan ta gipangutan-an nya pero asos tilan wagi nakahatag itong ideya kung kinsay nakakita o come on. Pero kanito ngis. Naitiguang nagdaog sa ako eh. Hala, suwayan ko na natin pangutana. Di ba nabuang ton? Di ba nabuang ton na? come on. Di tiyo. Si Pitiyo. Di tingali, oy. Halusot ka na eh. Hugaw lang naong pero di nabuang. Kang pong kukakita ng tuwa na? Lala, sige. Atong duulon. Sige, atong tulon. Nay! Nay! Adiyot lang! Nay! Nay! Ngalo do. Nay, pwede may mangutan na kadiyot o come on. Sana? Oh. Unsa man. Taga dinhi ka noy? O come on. Ay, oo, taga din eh. Asa bang dapit ang inyo noy? O come on. Anong utanam ka? Ha? O come on. Kiin! Tikin. Kung ano'y? Abayan, pasumpayon pinod ka nimo. Wakatubay ay. Di amin noy, kay manghatag may premyo. Premyo? Ah! Ilaron po. Para sa ng premyo ha do? Manghatag may premyo sa makatubag sa husto namang pangutana. Unya, napag bonus. Bonus? Bonus. Na yung pangutana, be. Utana na. Tubaga una nga mong pangutanan noy. Kung asa dapit ang inyo dinhi o come on. Ay, diha sa katangkungan. Dol silang Ramil. Mao ba? Kanang, usa may trabaho ni mo noy. Manguhay kag ng lata. Buta ka lang huwag katagaan. Dere, doy! Mangumpayay ko. Mangumpayay din ka noy o come on. Kung sa may imong gibuhi noy. Ay, kabayo, do. Doon ako'y upat ka kabayo nga gibuhi. Mao ba? MDN. MDN. Sir MDN. Mayo din, noy. Ikaw tayo kapag, noy. Sa ato pa, kaning. Doon kayo nakang nagbuhi og mga kabayo, noy. Bita, ngutan na magdugay ba? Dugay na to. Kutsiro pa ko kanyan to. Ang kabayo mo mong puhunan sa among panginabuhi. Ana. Kinsa ka na imong panganoy o come on. Yay, lain, ngutan na da. Si Dokyo. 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 Dokumento. Dapin.
Baliksan taon. Bagay. Sama ni. Ay, nindot man day kaganoy. Dokyo. Dokyo. Ikagaw ni Tokoy. Dokyo. Sama. Ikon sa man mo, ikon sa mong burlasoy. Bulasoy. Ikaw ka ba bulaloy ba? Diyo tagot. Burlasoy. Sama ni inyong. Sama ni inyong pangudanan ako. Maura na siya. Kanara. Oh, come on. Oh. Kuan, noy, Dokyo. Men. Gusto lang yun ming kuan ba, kanang masayod kung mag-anaan ba kaan ng dakong kalibunan diha. Kalibunan. Diha ba, as may dapit sa dakong kahoy, bugta eh. Aw! Hey, Bugtae. Dades bugtayan. Bugtae. Oo, permi ko diya to. Anak ko sa agad mangumpay ka na daghang katiklaseng sagbot niya nga kung ilaw sa kabayo. Aha. Ano, tanam mundo. Ano man do? Ha? Doon na ba'y kausad nga. Bukotot. Ay, Wa. nangaraan ako ng kalibutan to. Ito ko kikadungo ka na ibugutot. Kung ano yung Dokyo, kanang... Saman? Kana bang, kaila kag kupa no? Kupa ba? Kupa. Kupa na ba? Kana bang... Kupa. Kana bang... Tama. kalis nga gamiton sa mga pare. Ha? Oo. Imo man tang ilat-ilaron. Kaya na ko'y. Kikita mo gani ko na diha yung dapit sa may bugtayan. Come on. Bugtayan. Nakakita ka, noy. Oo, kita. Sa may dagway na Kanto ako nakitaan kay Murag. Marmol nga bato. Kanang murag agata nga bato, noy. Oh, come on. Oo, kana. Muna siya. Murag mausap-usap ang kulor sa bato. Mao na gyaron siya. Mao na ginais. Mao jud. Hain man ron ni Dokyo. Na ba mo ang kupa karon? Ha? Ni Dokyo. Mauri kakato ang kupa nga giingon sa tiguang nila ni Lois ug Tunyo ngayon nakitaan dito sa Kalibunan. Kay galaan dapitol ka mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay na to sugilanon, mga kalag. Unsa pagtugan sa tiguang guys na bura maging kasukan. Di ko mutugan or kung na magisakuan din ako yatag ay. Lusot po na iya magikasukan. Ha? Naaban ni mo day Tokyo. Ako pa na di ko may istorya. Lusot po na iyan tuno guys bura magnaso ko. Ayaw yatag tay. Ayaw jud dihatag. Kita guys, bago tayo mag-proceed sa atong reaction video, make sure po guys nakasubscribe ang tanan para every time na natin upload din na sa atong YouTube studio ay matagaan mag-notification na gikan sa mua. And paki-hit na din na bell para every time na natin upload ay matagaan mag-notify mo. And sa mga gusto magpa-shout out, comment na sa comment section below para ato nang mabasa guys in the intro sa atong mga upcoming dramas. And sa mga diganhan ng mamati sa to ang par-action video, yung may next na video tungod kay humanang atong drama guys. So thank you so much sa mga namati sa atong drama na naman. Mga kalag nga bunguton. Unsa kay sunod na mahitabo? But bago ito paalam, syempre may reaction video sa atin guys. Again, sa mga diganhan mamati sa atong reaction video, paki-next ako sa video guys. So kaya man atong video. More of reaction video na ganda siya na. And, by the way guys, share ko lang. Si Dudong Variety Show, isa ka content creator sa Facebook page or you may search his Facebook page guys na Dudong Variety Original. So, iyahang content gito about kanaganing mga funny videos. So, paki-search na ako katawan na guys. Magigikik jud mo. Dagan siya mga videos na guys, nabot og kiki na mga ito, mga 8 point na nabura niyang uban tungod kay na restriction. Gamay ra kay restriction no? Pero di mo ilang ko asa nga video ato mo nang dagan siya nabura. For example, ang kato ang pagumangkon guys kulot man jud to. So among tawag sa iya guys kulot. Para sa ako guys kulot pero di lang ko lang gitawag kulot kay nagapariban man ko. So akong pag umangkon guys lindot nga kulot. Kanang gwapa Borshag Spring ana-ana. So ang tawag na mo siya kulot yun. Ito guys butang pusido gipa akong utitod asa man gi kaning utitudo eh. So sakit kaya katul kayo. Okay guys, kontonto. Okay, continue ta guys sa ato ang reaction video guys no about sa ato ang mga kalag nga bunguton. Balik ta gito sa unang sa unang episode sa na content. So gito pa lang daan guys noon. Nag-away na jud ng duha guys si Luis ug si Tonyo. Kay naglibog sila guys kung asa jud sila motuo. Kay pare og gito kay ila kanang ila dakor or ila bilhor. Ila bilhor nga mo ilang funder or gito ila sa pare. Matud pa nito net Tony autonet guys. Tonyo pala to net. Siligan mo din naman sa net. Pareho magud to.
Matod pa nito nyo guys, nagito ta mo too kay pare tungod kay siya ang mohati ka nato og kaluwasan siya ang makatabang nato kay pinagi ani kanaganing si pare man gud guys kay wala man gud siya namugos na kanang ambigod ninyo ang kupa kay para dito sa simbahan di nyo na mauli di jud mo maulian ang bitong kupa kay sa simbahan ra bato gikan naaro to ila bilhor kay ilang kinuha kini sa simbahan ni gikan unya kay sila bilhor gusto man makaangkon og kanaganing gahom ani gikan sa kopa mo nilang gikuha pero kanay jud gikan jud ni sa kuan sa simbahan wala man ana si kuan si pastor si padre kundi dingon raman siya na mas bayo og naa jud diri ang kopa para makaayo sa tanan dili lang sa inyo ha kun dili sa atong tanan o di ba maayo ang pagkasugilanon niya guys dili pareha nila dakor nga ang big itong kupa di ganun yung makitaan o diba nangigi siya guys nya wa sila kaside guys wa jud sila kaside guys and deep inside nga gikimkim ra jud nila guys ang kamatuoran kay kung makuha gyud ang katong maong kupa nagyapon day sila silot na mahitabo mo tong kamatayon so gitagaan na day sila og limitation no nara sila 15 days nang within this month daw pero 15 days na nagdid ko no ang left na dapat jud 15 days mauli na kanila ang maong kupa pero matod pa ni Dakor guys or ni Bilher pala na maski pag makitaan ang kupa o dili kamatayon jud gyapon na ilahang kuan ilahang kanaganing padulngan o di ba so dapat kanang wala pa nila unta na guys makaistorya si Dakor ana guys og si Bilher wala pa ang kupa kay what if nahatag na nila guys ang kupa so dako kayong daw kayong kadlukan kay gihatag dagay nila ang kupa nya kamatayon gyapon di ba say kayo di pa jud sila maulian so para sa ako dapat jud ay guys nga gito na lang jud sila kay padre wa man goy kuan si padre kanang walay ambing kupa kay tong gikanig simbahan gikuha ra nila kuan di ba puros kuan Masa man jud kuan? Si kuan ba si kuan? Si kuan, kitang-kita ko. Yung kuan ni kuan. Puros kuan. Ito guys, balik ka no. Kani manggod sila guys, kaning duha ka hilabto nun. Ang isa nito kay padre maayo noon. Nadasig ang isa. Ang isa guys kay anang iya manggigpakuan good guys, gilin lang ba. Moto nga maski unsa og istorya ni Luis guys na di jud magpatuntog ito kay Dakor tungod kay kanang iya sila sa yawaon na mga kuano nga anak sa mga yawa mga binuhatan nila guys dili maayo pero usay gibuhat guys dito ni Luis nagpatunto ay ni Tonyo di ba nagpakuan sila naglibog ko sa duha guys kay nagbaylo mugod lang kalag so gito lang ta sa Tonyo di ba si Tonyo guys dili magpakuan istorya kay gito jud siya motuo kay kuan kay Dakor tungod kay iyang kalag guys ang iyang hunahuna gikutaw na kumbaga kontrolado na siya guys nila Dakor manang maski pag unsog istorya kay di jud na siya makuan mamati manaka mo mamati jud mo labong pagikutayo utok asa mamati bitaw unya karon guys kay sa ilang giadtuan guys na asa dapitan nila na kanagaling nabuhian guys ang maong kupa grabe pangita nila guys wala man jud nya karon bura rapod guys natuwa man gito sa Tiguang wa pa man nila nakitaan so bura pa guys dili pa ta 100% na mao bagid to pero kung mao man gani to guys ayun nilangaw guys gusto po mapil sa tong vlog abi ko magkabal ang manok kay kabalo mo apil sa vlog apil mading langaw ano ka nilangaw diri ay okay doon lang magod mi diri sa poultryhan guys manang ang mga langaw nga dagko ni apil na diri ano ka na ganing nagkuan na nagsugok-sugok na sa mga balay labi na gatos babuyan guys pagkataga naglangaw naman apil ang bahog langawon nontan ang hugor man tana pasintabi po sa mga nangaon sorry ayan kunya maski lagi ang bahog gilangaw pero kagapon guys maski ang bahog nagalitriburit na no wa jud gilangaw karon na gyud nangutana din ko sa mga kauban gito nang ano dagas makailangaw siguro nang harvest na pud sila og manok pagpangutana na magito guys kay nang harvest madagay ng buntag mao dagan kay lamok dili lamok langaw dagko ra ba jud kaayo pero ay gani kay sa pagpangaon na mo wala man pud gito ra jud ug katong isa ka book diri sa akong kwarto mudog do siya nako charas sa babuyan pud guys na pud gito daghan kay langaw pero ay gani sa pagpangaon na mo wala man mas gisa no siguro kano na depende siguro sa panahon
So kulbahin lang guys, ang sunod na mahitabo. Unsa jud ka ni nakupa guys, fake or true? Di ba? Unsa kay siya nakupa mo na ba ka ni guys ang kupa na ilang gipangita? At tangi guys, ang laing sumpay ning atong drama ngo, kung mao na ba jud ka guys ang laing ang kupa na ilang gipangita. Katong makagamhanan nga kupa mo na ko to isa nagkupa na nabilin. So atang-atang inyo guys, ang laing sumpay ning atong drama nga mga kalag nga bunguton. After this drama mo sunod ang atong drama nga tunglo ni Ophelia. But make sure po guys nakasubscribe and tanan para every time na natin i-upload diri sa ato YouTube studio matagaan mo notification na gikan sa mo. And sa mga gusto magpa-shout out, just comment down below para mabasa na ito na guys. Inagpa-intro sa ating mga upcoming dramas. So as of now, there's a takato guys. Goodbye po and God bless.